Engineer, nakasulay na ba ka kang gibalibaran ka sa imong asawa? Kuyawa ni eh. Gibalibaran sa imong asawa. Unsa ni klase nga balibad? Guys, i-specific ba? Mura man tag makulbaan ani oy. Unsa nga klase nga balibad? Ibutaw ta ninyo dani kay murag wala man sa diyan nagkatawa no. So dili ni siya binuang. Gibalibaran sa unsa nga butang? Basinog. Klaro mo ba? Butangi o guan. Butangi o sa subject ba? Asa mo gibalibaran? So siguro ako na lang i-interpret ni sa basin gibalibaran ba? Basin natuok na siguro ni si Parikoy. Sige, kung balibad ang gibalibaran ka sa imong asawa, ay ato na lang tagaan og example na nanghid ka mamista. Oh, sabay mong gusto diha manabong. Sa pa nang atin kag birthday sa imong barkada or nananghid ka nga magkuyog mo sa imong barkada bisan asa lugar inana ba. Nya gibalibaran ka medyo bugat ginagamay kay gibalibaran man ka pero ngako ana manayming timingon nimo kay kita mga laki naman pud tay mga lakaw nga dili kinahanglan nga makuyog ang atong asawa no. O kasagara mo ginay akong mga nadunggan mo nang usahay mabalibaran ta tungod kay wala tay communication sa atong asawa ana no. Ya basin og napod mo history nga mga kabuang mo nang mabalibaran ta. Pero sa akong kabahin, sa ako, kung ibutang nimo na sa, kung mangutana ka sa ako, kung nabalibaran ba ko, wala ko sukad na balibari. No? Hindi totoo yan. Wala ko sukad na balibaran kay tungod kay sa tanan na mo lakaw, kung mingon ka og ma-birthday, mo atin og kasal o unsay mga okasyon, uban gin mi ana. Kay sukad nga nakasal ko o nagminyo ko, ikalimtan ginako na apil lang pagbarkada o ako na ko'y fraternity wala inactive gyud automatic gyud inactive kay gi-focus na ko ang akong pamilya wala na inom wala na bisyo kay mo man usa nako nga gisumpa nga i-focus na ko ang akong pamilya nya gihimo na kong best friend ang akong asawa so usa pa may iyang ibalibad nga kuyog man mi kuyog mi sa tanan na mo lakaw kuyog mi gawas kong akong lakaw kanang about sa trabaho. Ang kakuyaw sa dani, nako experience pod. Kung maglakaw mangaling ko mananghid, siyempre di gina mo balibad kay sa trabaho man na. Kuyaw kayo kay inihap. Oh, hanay gid kayo akong kuan. Kumbag, hanay kayo. Inihap gina siya kung pila ang sabot namo pila ka kaadlaw dito kauli ana inihap. Sanina. Iapil gitong kuan brief. Nga, nakay brief hay nga nani. Walay extra. Dapat ka na, makauli na ka. Matay no? Mura mag-tracking device ni. Murag CCTV pero kana siya nalipay lang ko kay naay nagkuan ba nay nagpangga nato gi-plaster po ang atong gamit kay kung ako ay mag-arrange na dili na arrange ang tawag gubot kay na no. Pasalamat gid ko nga nako inanang asawa. So kung nabalibaran ka pre, ayaw ikalain sa imong dughan. Himo ang best friend ng imong asawa para bisan asa mo kuan ba? Kana bitong uyon mo sa tanan desisyon. Nya kanang pagbarka-barkada, di magid malikayan kung mo manginanda nato, minimize lang kay mo man ay makahatag og kagubot. No? So kana lang og klaro sa ni unsa ni imong balibad kung mo message pa kasunod ay specific kay atong specific po ang answer no kuya masad gani balibad man no. So I hope kuan na tubag nako imong pangutana. Okay, daghan kayong salamat.